nagpabukal og laman loob sa baboy sabayan dayon og tulo ka red horse og dili mawala ang pulutan na balbakwa og giplastar sa lamisa kay magkumbati na. Ikaw ang bayani kaibigan. Mayong adlaw siyang tanan sa di pa ko magsugot magpasalamat at pagkukusab sa tanan followers na to diya, tanan nagfollow, tanan nag-share, tanan nag-react ug tanan nag-view sa to ang video no. Salamat kasi yung tanan. Unya karon din no, ang tirada na to karon magluto na pud tag balbakwa pero di ako nagluto kundi si Podong. Mao ni among cooker diriya mo giingon na Chef Boy Lugro. Ilahang ginaingon kay maayo daw ni maluto tanan mga putahe na inyong kailangan iyahan ang lutoon basta kompleto laglamas kay siya may maluto. Ug ang sign language si Patrick di na mawala. Pero minti na nasa itong video. Lugaw. Tirador lugaw. Sa wala kabalo, mao din ni ang kuan sari-sari ni Podong, mao ni ang laman loob sa baboy, ungol, dunggan, liog, dila, ug uban pang mga laman loob sa baboy. Ug magpasalamat dahil mi katiloy no kay ni dunit siya kuan, kinilaw na bulinaw, piti kayo lami kay stan kalibutan. Ug wala na mi sugnod no, si Umil lang itag kahoy. So diskarte siya kahoy kay para natin pang sugnod. Sa wala kabalo taga Domingo guni sila ingani, magluto sila taga Domingo. Kay ilahang lingaw food trip lang, ug dili food trip mag-ino po na sila usahay panagsalang kay di man sila paluhubog. Og dirian na time guys nanguha mig down saging ani sabay na ko si Patrick unsaon pagpangawat og down saging. Pagtanggal guys to. Isa dito isa. Kini ako bagong abri oh. Oh, kat-kat pa kana. Ay draw iso. Slide ko tiya. Siya di pinakahawad mga auto kuan down saging. Nawat na guys. Gago! Sa way pagduay-dugay, sibat dayon mi kay basig pasilipan mi ba. Kani diriya makaiusa gyud ang tanan na magtapok. Ang tanan taga Domingo nagni sila mo na magpasalamat pud ko ani nila kay gi-invite pud ta sa lang mga food trip nila para og isa pa nabutay content na ma-upload na to sa taga adlaw-adlaw na tong post sa page. Mas maayo gani kanang taga-adlaw ta mag-post, taga-adlaw ta mag-upload, taga-adlaw ta nay content, taga-adlaw ta nay vlog kay nganuman makatabang na siya kay ang views sa video masking gamay ra ang unanaw pero daghang kag video matibo na siya, dako na siya. Mo nang sa tanan na nag-vlog, magplano mag-vlog. Pag vlog lang mo kay willing man tanan na gusto mag-vlog pero nara sa mo gusto ka mag-vlog kay kita tanan gusto man ta mag-vlog pero depende ra po na sa imong desisyon. Kung wa kay desisyon ay na po desisyon aron wala kay desisyon. Pista sa arsap ron. Pista sa arsap. O suway pagdugay-dugay, latag dayon ang down saging diya, lapagan na nagbahaw dayon. Lami kay nasari-sari guys kay hinalang ng Podong. Nasitiloy po na tirada ng lamisa na to diya kay ang i-plaster kay nindot siyang plaster. What? Wala pa ganito kasugod og kaon. Nagkaan natag readers pero kita mo dawat na kay grasya man. Grasya pero nangahiwi pud ang naw pero salamat ya punta kay naay blessing ni abot sa tuwa ba. Anay na maguro eh. Wala si Liyaw eh. Ako sa balay. Ano mo diya? Si Dugay kayong balik. Ano mo diya no? Okay. Kay luto naman, gihaon dayon ang telo dayon automatic din sa lamisa gilapag dayon na kay para ready to fight naman ni. Way pagdugay-dugay kumbati dayon na diriya dayon habhab din na diriya. Lami kay sudan guys, sari-sari na guys. O kay balbakwa, piti kay sabaw lang sa Domingo. Tanawa burang dulag tong sus. Burang nag-first three lang ba no? Tapos kahaon na ito'y tuyo dahil no? O kaon na istoryahan, automatic dayon na. Ug nakay tinapok diya, way pagduha-duha, ilugon dito ka dayon. Mo nang si Purik, nakahiring siya na tunyo kulira, mangilog ni kuan tinapok. Nagpalahi, oy, kita ka ng plato niya, iyan gyar sa siyang kamot, kay mahadlok ng ilugan. Gago! Pakita magina basta. Dulo ito nang naw. Ayun ka pa. Pangulat ba? Mel, cutie ka makaon Mel. Pagkano na Duwagin. Basta busog, malipayon yun na, walay. Impas na yun, kulatan na po ang duha ka daon saging. Pinapatrik, papatal trick, patal.